Pastila ni mata. Bantay ka ni mata. Parang tiguang manulti. Parang korek. Pero sakto sabi siya. Tinuod man itong iyang ipanulti. Sa laktod, kutob ra gyud dinhi ang atong kinabuhi. Kabus hangtod sa pagsahop sa atong kinabuhi. Dawato lang nato nga. Mao na gini atong kapalaran. Kanya mo mauli na tanin niya. Bye ninyo, classmates! Ngano ka man kaya na imong chinilas pa quiz? Ha? Akuan? Gikan man ko na ninda sa merkado. Mga nahugaw niya akong chinilas. Di pa kiing na naman ka ni ma'am nga magsapatos ka. Ngano chinilas man jud ka, uy. Kay kuan. Wa mami kapalit og sapatos. Nya kay di man pwede nga dili magsapatos, be. Sakti lang. Miyangyo naman ko ni ma'am. Magtigom raw niya ako aron nga makapalit og sapatos. Ni. Ay! Agnes! Oh, Hala, naana sa siya ay. Maldito na ba kayo na siya do? giluga gini mo eh. Hmm? Ha? Sa hambugiro si Bagwis ba? Dili, mangkod. Ikaw ang hambugiro. Kilabo na magtingog. Tay, tingog mo gina. Maldito jud ka da. Nangat pagpilapil. Uy, ha? Ay, manok mo lang ka. Dali, Chisko. Barog. Okay na ka? Ay, Hello, napangos ka. maldito Apian. jud ka, Kailda. Yung balita ko. Klamo ka? Hoy, ikaw ba ikaw? Ikaw balingit ba? Pobre ka, baho init ako. Sip ka ni mama. Ay, sip ka. Ngupya ka no? Manda ka kakisko sa tisa to kaniya. Ha? Ngupya ka no? No, mamangkod na mangupyas Bagwis ko. Kaya na ba? Takbo balik ka. Ayaw lang si Kai, si Chiska Kyle. Ako na'y awaya kung gusto ka. Ayaw lang siya. Tawag-tawagan ka si Kyle. Sawayon ko. Awayon ko. Abi kay, pobre naman ko. Unya sila dato. Sige lang. Nanad naman ko, ani. Paubos lagi ko. Oh, naitigwang. Naglingkod sa ilaw sa punuan sa kahoy. Oh, halo. Nagkadugo siya. Nasi mga samad. Halo. Ano mo ka na siya? Dulo na ko. Lo, ano man ka? Ansay, nahitabo ni mo. Ano nagkadugo man ka? Yan nakay mga samad. Gibunal-bunalan ko nila. Unsa? Kisa sila, lo. Kaluoy ko ni mo. O sila kaluoy nga mibuhat ni mo ini. Dali, lo. Hubuan na ako akong uniform. Baso na ko ha. Ano nga trapuhan ka? Ayaw. Ayaw na undo. Ha? Pero, lo. Gutom ko. Ha? Igutom ka? May gani kay wala na ako magasto ang baon nagihatag ni mama nako. Kadyo sa luha. Palitan ti kag makaon. Abot ako ha. Kaon palo. Salamat, undo. Natambalan ang akong kagutom. Kinsa ganito nga ni mo? Bagwis lo. Bagwis? Oh, ang tinuod ako nga lo kay Baldwin. Pero ako angga bagwis. Dagon ko nila og bagwis.
Mao ba? Ulo. Oh. Ansa din ang puti nga papel nga imong gidadalo. Nakakita ko nimo ganina nga nagulit ka ng papel nga puti. Kini. Hala. Nay nahuglo. Hala. Ansa ba nalo? Oh, hala. Usa kini kalapis. Undo bagwis. Lapis tuod. Hinduta ko ng lapis salo. Ganahan ka? Alo. Pero imo man na. Ako kining ihatag nimo. Ha? Imo na ihatag na ko? Oo. Imo na kini o. Dawata. Salamat lo. Nanagi ko'y lapis. O nabiyak ko'y lapis. Mayo gani kay naakaini. Di na ako mapalit. Papel na lang ako paliton. Undo. Dili ka na basta-basta nga lapis. Ha? Makatabang ka na kanimo. Gamita siya sa panahon nga magkinahanglan ka. Mutabang siya kung ang tumong maayo ang katuyuan ini. Mupaambit sa iyang isig kaingon. Mutabang sa nanginahanglan. Apan, kung ang tumong dunay dautan nga katuyuan, dili kini mutabang kanimo. Timan ikining tanan akong gisulti kanimo, Undo. Olo, bisan naglibog pa ko ron sa imong gisulti, basta kay timan-an ako lang imong gisulti. Maayo. Giuhaw ko, Undo. Giwaw ka? Kadit salo, magpalit kong mainom nimo. Sorry ha, nalimot ko. Kadit salo ha, magpalit ko. Lo, diyan na ang... Lo? Lo, asa naman ka? Lo? Lo, nawa man si Lolo. Sorry ma, nadugay ko uli. O nalay noon ko makatabang o pamupo ni mo sa mga tanom nato. Ay, okay ra anak, oy, human naman. Okay ra ka ma? O ka kapuya? Lingkod sa diha ma. Ako nalay maglungag. Mag-andam sa atong panihapon. Sige. Kainit sa panahon. Ay, kapuya. Uy, unsa to? Ha? Ma, Nak! ngano? Nak, dunay kahayag ka ni gawas. Gikan si mong bag. Unsa? Kahayag gikan sa kumbag? Hello guys, sa tong balot nga bahaw o bagong siomay. Medyo mingaw karon guys. Kay dagom kaayo ang langit. Maghugas ta guys. Hugas ano. Suday lang. Ay, daan. Balik. Pagbilin ang kwarta mo, ay mo bigyan. Mukha man eh. Dito ka man eh. Huwag naman na. Kuwangan panig 20 ha. Ano, 20?
Makulay ka doon. Makulay ka. Vlogger. Hindi rin dong, anak dong. Hindi rin na. Eh, bungalan din na. Boba Pearls. Hindi rin na dong. Mahal na dong. Wala ka, Sel. Sel. Kuya, nabulok na dong. Basta, basta. Kagpila dong. Ha? Amaron. Palito. Bades pak mo. Kung niya hatanin. Wala siya kasi. Bulot na eh. Ano man? Yang day. Na. Magkano na siya? Alin? Ano, yaw yung lagi. Dong. Here we go. Dong, bukid. Dagay sukar dong. Pabayad. Pabayad ka na. Dong, mayid ko ko rin kay balay. Bayad ko rin, Sel. Bakit ko rin kay? Bino nga. Pwede. Abay, balik nga. Pero balik nga. Ano na yung na bike? Mahal na ba? Pila? Ha? 8,000? BMX na? BMX? Lang, Binong Stella. Ay, sorry. Ros. Ate, ay, wala siya mo. Ang sabi na rin yung ikaw, Day. Huwagan nino. Uno nga. Alam mo sa iya. Ate, gawin ako siya dali. Naman. Naman daw. Yan. Portahan tayo mo. Naman ang sukli. Shumay na lang. Uy, kumay. Lain pa. Di, kumay. So, pangwanag ba yung silong ba? Nagpano sa'yo ba? Sorry lang, pero palit gani ko no. Oh, Pila to ganina? 70. Guys, 29. Oh, Nya isa ka swakto. oh. Naman dito. Plus 20. 116. Balik ako. pita. Pagbalik, pagdiyaman na. Sir, lagi ko niya. Gusto lagi ko niya ba? Buboy. Ako nga di ay. Butak pa man. Ginoan. Tawa nila. Tawa nila. Ba't ka? Lik, bawal mo sa pilik. Bawal ng balik. Kawan. Huwag mo daw, sumay nila daw. Napo mo, sumay daw. Naa. Aw ha, bot-bot wala ha. Kuha daw daw. Naningon makagwala. Sekreto ba? May mo dong limaha dong. Bila ba yan? Kaya nang kota. Wala naman. Ha? Fruit na yun. Balak mo na. Nagailan. Dapat po niagto ka dito ah. Dong, alam siya mo itong bay. Magkano ito? Eh, naman dong. Kunin ka dong. Okay? 5 na.
sa Bilmo? Mabaw. Di na lang ay. Wala din. Dito na po, dito na sa lamesa. Sala ko ulang liang to ka ba? Musibunog sila. Hindi na. Lagi ko talaga. Kaya lalaki, ano nakabula. Ang nagkuhan. Natangan dito sa babaw. Ang gato kumbaga. Yan hindi. Ay nagpakita dito na panuso. Ikaw kan, mana bata mana? Mana me, tulong me. Bro, pwede po. Lagan niyo, bro. Yan, boys. Wala man lalangan. Wala na ako 20 minutes na. Dong, wala kang John Baisa dong. Oo, pwede. I-vlog man ka na ko niya. Ako man siyang naibawaan na vlogger. Hindi lang niya gano'n. Wala to. Oo, sige. Ano makauli lang ko? Ano lang yung live? Siyempre kayo ba? Nabatahan, gawa ka mawag tubig. Itang iset. Sa 20. Ay, kan. Ano daw? 35 niya. Ano, tayo marat na rin ang wala daw na. Ila din daw. Ano, 35 halo-halo. Balot lang naman yan. Oh, tamis na. Tamis binawan. Para na, yan. Yan, kasing daw. Gamay daw. Oh my God, hirap. Yawa, nawala lagi itong kahoy. Ano, itong kahoy da nga taas na. Itong kahoy nga taas. Na. Dalawa mo na yung mga bukatan. Yawa, kitang Hey, kayo, masakay ka? Ama, itanggal lang yung kahoy na. Dila, itong dako kayo pa yung Jimmy na ba? Ayaw nung isang sila. Arvin. Dila ba? Ayaw sa to? Buti ka na, kahoy. Santor, may ato. Ano to? Ano daw, anong... Arvin. Itong dila ba? Laran? Okay, di na kabutan ng Bilmaroy. Ano kapit no? Sewa natin, dako kayo kayo na gana. Dali? Ay, ang dako lagi. Agi ba? Ay, Sabi ko. ito na. Dila ba? Sa likod ba? Ano mo ba? Yan. Oh.
gawin basta. Gamot ko itong naputol. Basta sila. Magaling kayo sa... Hoy, ulan ha? Guys, Pwede sa suka, be? Blak ba? Napamali ka sulingan, no? dito ba dito? Ano ba yung mahimo para na? Ako rin itong dali. Ay ba? Ah, pwede mo nila rito sa ano? Dili apa ni lagi ka? Oh, pure ba? Una na ko pag. Buat sa gulan magtubig. Grabe ya. Alam ko na meron akong bituan. Kuya ko lang akong bituan, yan ako dito. Ibigay mo na. Bebe. Asais. Asay na yung bituan. Mahimo ka, Diyos? Ha? Mahimo ka? Nagpila na kalawalan ko dahil. 35. Alin na, kanon ko din ako. Hindi pinag-isip ko ba nito? Ato rin ma. Ang sukli. Hindi ra butangan. Halo. Hindi ra makanono. Gamay lagi. Ipalit ko dito. Mama. Secret. Lupa ni Bilo. Order si mama ko dito. Secret. Ano ba paingon? Hello. Order ba? Secret. Sinasako yung mama. Bago pa kami niya, sige order. Ano yung hot doon? Ay pagkaon. Ingon man siya, pwede kunok mo. Ano ang hot doon? Di ka magkakaon na ni. Mama, si Papa. Wah, nandito na yun. Hello. Sabi nila may I don't want to po. see
eyes. Nagigorder si mama ba? Gusto mo? Secret. Masok ko si mama. Ella? Matiyak ka dudong! Durog mo to. Wala. Hai, kabalo ka. Ulit, mahali na. Secret. Ito ba ang dudong ba? Wala papa. Ito ba ang papa? Payot ka? Isa lang magpilihan ng payot. Baha. Saan eh? Itong bato ka. Ito, kabigay screen. Bilang yan. Ay, bato. Oo, tayo nakita lang. Ano man sa lahat. Gusto niyo yun? Hindi mo laging mama. Ay, mama? Hala, wala ang bo. Walang instant. Hindi ko din na. Saan lagi bakit ilan? 11. That's Venetia ba? Inampoy pa uban. Tabian pa ba? Tabian pa ba ni sila? Ano ko din niya, be? Hindi na pag ako. Chatra. Oo. Ang later, be? Pilay mong red. Pilay mong red. Gawa. Ano, palis na. May mismo? Kurong korta mismo. Hindi na, be. Ay, trekay. Mismo. Mismo nga. Hoy, gago rin ba? Okay. Mismo. Namay sumpe, benching ko. Ah, bato. Terus. Tiniil, balik kayo. Kitpagin pa to. Dile. Dito lang sa auto ba? Okay. Lagi. Matoyo ko sa ko, halok. Yang kato. Katong bata kay Loy kay gisiko-siko lang ko. Mugi akong pasabot ni mo nun, ikaw kung padalon kay masaya man nimo. Ay, okay ba itong ato ganina no? Okay. Katong mo bantay kang guni. Gani, okay gani no. Bungod ka mo sagot. Ako bitaw tingin fair ba ba? Pare dapat fair ang score, maka-score ka. Ayaw. Pero dagi ka, ikaw na, ay napagpukantuan. Muna bayadan na eh. Pasaran Mm. mo, nagkamakaya. Bisis ka. Wala. Nani as kise? Ay, ano ko sige. Ha? Sige, sige na. Aga. Mana siya? Uy. Ya, slide mo ka. Mami kasi. Dila ni sa mga. Diyan siya sa mga. Ase! Mani mo dila niya din. Niya. Masa mo yun? Gigil ba? Ano patay din din? Masa man? Ay, katong ba? Bae? Wala, nagpahamot na. Ang sakit sa bakres? Okay, sa magitan yan. Wala nag Ako. apil bagay ko sa kuha no? What? Lokal dong kay Pandong. Ikot sa motor kay sinuwa na ko. Hindi lagi no? Ako na. Ako na bala ko. Dali ba? Puro dito ako ani. May nakilala ko ang Ilonggo. Nga.
Nahiring man. Jadi nak makan. Basuhan. Balik basuh. Baguman. Oh, siomay. Balik ka ba? Besek ka na ba? Buat dulu ni kan papa. Jalan John. Puluhan, pwede po puluhan ba? Di ko mag-istro limahan tayo. Kabantay ka sa ano? Jojo. Bukul noon. Jojo man. Ang pabalang sa lagas. Wala po na. Magumpag yun. Paano ito kami? Mali sa niya. Ay, gansa nila niya. Gansa nila niya. Gagaw. Ba niyang mama? Nakisag na. Ay, God. I'm a bad disintive. Nana, akong sama. Wait. Mula ka ganun yung talag tayo. Lagi ka na pwede ba? Nagkatong ko niya. Talawang ko niya ba ni sulod yun. Nanay. Kawayan ko yung ako. Nagburot na niya. Kuha ba eh? Kukulit niya. Otro. Okay, sabay tayo, sabay. Huwag mo na. Ay, man tayo makalatasan. Okay. Pindot. Malaw dito. Pindot. Hello, love, baby. Sige. Ulit.